Ang What the Bible Says nga ginumala sa Bible Baptist Church, Santa Cruz, Labugon, Mandawi City, magapamisita na usab sa tagsatag sa kapanimalay uban sa panghinaot nga ang pulong sa Ginoo makakita og luna sa inyong kasing-kasing nining taknaa. Sulod sa 30 minutos, ako makikauban kaninyo og magahisgot sa yanong plano sa Dios sa dakong kaluwasan sa atong mga kalag nga hatag sa Dios. Kini si Pastor Rogelio Baladhay. Ang What the Bible Says, Labugon, Mandawi City nga gidumala ni Pastor Rogelio Baladhay. Mabati matag alas 5 hangtod sa alas 5:30 sa buntag. Adlawng Lunes hangtod sa Domingo ug alas 4 hangtod sa alas 5 sa hapon matag Sabado. Daghang salamat. Sa kini ang DYKC Sai 75 ang inyong radyo Rumba. Balita, komentaryo o kalingawan. RPN Radio, RPN Radyo Ronda Cebu. Malit pa yung tanan. Member KBP. Ang What the Bible Says nga ginumala sa Bible Baptist Church, Santa Cruz, Labugon, Mandawi City, magapamisita na usab sa tagsatag sa kapanimalay uban sa panghinaot nga ang pulong sa Ginoo makakita og luna sa inyong kasing-kasing nining taknaa. Sulod sa 30 minutos, ako makikauban kaninyo og magahisgot sa yanong plano sa Dios sa dakong kaluwasan sa atong mga kalag nga hatag sa Dios. Kini si Pastor Rogelio Baladhay. Higayala, kumusta? Maayong buntag. Salamat sa Ginoo sa manindot na usab nga kabuntagon nga din kita makikauban karon kaninyo. Araw na usab sa paghatod o pagdala sa pulong sa Ginoo dinis atong tulumanon What the Bible Says. Kumusta? Hinaot ko nga matag usa kanato anata sa maayong kaimtang panglawas. Manindot nga pagpahulay sa kagabion o pasalamatan gyapon natong Ginoo nga sa tibuok gabi sa atong pagpahulay siya kanunay nagatiman nagauban kanato og iya gihapon tang gibangon ining adlaw. Hinaot ko matag usa kanato makapasalamat gihapon ta sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa maong programa nga din inyong madungog adlawng tanan dinhi sa maong station, duha ka station sa DYKC DYLA, Lunes ngadto sa Domingo sa usa ka katuyuan nga mahimo tang makapasabot kaninyo sa pulong sa Ginoo. Ug maayong buntag sa mga higala nato. Labi na sab dinhi sa 20 City ka barangay sa Mandawi, maayong buntag sa atong mga kaigsuunan dinhi diha sa Tipulo, Mandawi, maayong buntag. Brother Juni Baladhay o ato sa mga igsuon sad sa naasad sa kini mga kahimtang sa panglawas, no? Kumusta? O mga balatian sa panglawas. Ug salamat sa Ginoo nga Ginoo gihapon mo'y nagapadayon sa pag-uban kanato, no? Nagalig-on kanato. Mayong buntag sad diha sa Ansubas family. Musta? O mayong buntag sad si Brother Mike Dilaw diha sa Tipulo, Mandawi. Nasab sa Tabuk, Brother John Aribalo, Brad, mayong buntag. O kuban nato mga kaigsuunan nga sa kanunay nagasunod sa programa, no? Brother Jerry Lubyugo diha sa Labugon, Mandawi. Ya, sa uban nato mga nagapaminaw diha sa Konsolasyon, Brother Mario. Atong programa gyud, no? Atong katuyuan ani nga adlawng tanan nagawali ta sa pulong sa Ginoo tungod kay buot nato nga magamit ta sa Ginoo ingon nga instrumento sa pagpasabot may tungod sa kaluwasan sa atong kalag kay wala gyud laing pinaka importanteng butang, walay lain nga butang nga manindot mahitabo sa atong kinabuhi
kung kita makaangkon kang Kristo sa atong kasing-kasing. So hinaot ko nga kung kamo wala pa makaangkon sa kaluwasan, tinguhaag yun ninyo. Kung doon na mo ipaabot na to nga text, mga text mo na to sa 0919 690-7230. Usbon ako 0919 690-7230. Malipay sa tang mutagad sa inyong mga text ug atong kalipay nga kini nga program What the Bible Says nahimo usad nga instrumento sa pagpasabot kanyo sa kaluwasan. Ayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Bohol, no, sa tanang lugar galaan nga sa kanunay nagasunod sa atong programa. Kumusta maayong buntag diha sa Tagbilaran, doon natay outreach sina sa Brother Elijah. Sa Tubigon, sa Ubuhan Tubigon, si June Sandoval, uban ni Hazel, yan kapikas kinabuhi, maayong buntag. Dinausab sa Buena Vista, si Brad Jupiter, no? Dayon ta sa pag-ampo sa iyang lugar, nga Ginoo maghatag kaniyag maayog yung lugar. Diasad sa Talibon, Brother Ruli, Notarion, maayong buntag. Maayong buntag sad sa mga kauban natong mga buhaton diya sa San Pascual, Ubay, Bohol, Pastor Bitos. Diya sad sa Itapi, Pastor John Sinisa. Diya sa Kalapi, Pastor Edwin Takal, maayong buntag. Noon, Pastor Lito Idulantes sa Maribo, Pastor John Lato, maayong buntag sad sa tawag Buena Vista si Domingo. Maayong buntag, salamat, kumusta? Si Nanay Artemia sa diha sa Clarin. Maayong buntag sa diha sa Daguhoy, San Miguel, diha sa Sierra Bulyones, sa bayan. Salamat no na maayod atong signal sa dinang lugar. Diha sa Tubigon sa akong mga loved ones, Abarkis Baura Abarkis family na sa Sinto Tubigon, maayong buntag. Maayong buntag sa diha sa Leyte, kumusta? Outreach sa Silungos, Fernando Rivera, diha sa Maasin, si Badico Lato, maayong buntag, diha sa Sugod, si Marvin. Sa Hilongo sad si Pastor Eric Idulantis, maayong buntag. Ato sa ang suki gyud nga tigpaminaw diha sa Tabango si Nanay Hilin, nay maayong buntag. Salamat as Ginoo padayon ko pag-ampo sad sa inyong mga panglawas din no. 76 years old ni si Nanay Hilin. 77 ni karon pag-igap. Si Tay Carl sa diha sa Binyaba, maayong buntag. Unang lugar, doon sa Negros Island, kumusta? Lugar nga umot si Binyaba sa Negros Island. City Hall. Dinisan siya sa Cebu. At kini programa, himutang yun nga, doon ay katuyuan, no, nga himuta. Kung nang diingon ka ganina nga, mauni atong katuyuan. Mahimutang instrumento sa yun sa kaluwasan sa kalagong. Out ko nga ang mensahe karon, masabtan yun nato nga ang pag-angkon sa kaluwasan, dunay dakong kalabutan ang pagdawat. Dawat nato, naghatod ka nato kini sa pasayloan sa atong sala, pagkahimo natong matarong, angkon sa malang espiritu, pagkadawat sa kinabuhing walay katapusan. So, mao gyud nga importante ang pagdawat ni Kristo aron ta makasalig makatulog. Salamat na sa Ginoo sa atong iglesia sa Mandawi nga naatay mga ministry nga atong yung kanunay nga gi paluyuhan sama sa mga home Bible studies diri sa nakalalaing barangay sa Mandawi, sama sa street preaching. Wali di sa kalsada adlaw nga Miyerkules, Martes, das Kanduman, Miyerkules, asad sa City Proper, Huwebes nata sa Tabuk o sa Basak, Pagsabungan. Biyernes balik sa Kanduman o niya Sabado na asad sa Paknaan. So, lipay ta nga
kawali ta dili ta makasud sa inyong balay kay usahay wala mamuli na usahay makadisturbo sa tas inyong mga panabaho, pero pinaagi sa programa din sa kahanginan, salamat sa Ginoo, no? O bantingali nag-inom og kape, nangandam silang kagalingon paglakaw sa trabaho. Salamat nga gitagaan gyud ninyo kahigayunan ang pagdawat pagpaminaw sa pulong sa Ginoo o ako mga among mga pag-ampo nga ang pulong gyud sa Ginoo ta makapahiluna sa kasing-kasing sa matag usa nga nagapaminaw. Sa ato nga pagpadayon moduol ta sa tilan sa Ginoo sa pag-ampo human sa mga pag-ampo ania kitay usa ka linain nga awit. Hinaot ko nga pinagi usab mensahe sa alawiton panalanginan sa batong kasing-kasing nining takna sa kabuntagon. Sa imong presensya mahan nining takna sa kabuntagon nagapasalamat na usab kami sa manindot nga kahigayunan nga imong gihatag sa matag usa kanamo nga din kami makapadayon na usab sa paghatod ug pagdala sa imong pulong dinis tulumanon. What the Bible says, salamat Ginoo sa manindot nga pagpahulay sa kagabhion. Salamat usab sa kusog kabaskos panglawas nga imo na usab gihatag kanamo ning laing nga adlaw. Ginoo nining takna sa kabuntagon ako nagaampo nga muyo kanimo nga ikaw gihapon padayon sa pagpanalangin sa mong programang What the Bible Says. Panalangin ni karon ang mga pulong nga among pamalandungan. Ihatag kanako ang langit nga kaalam sa pagpasabot. Ablihi usab ang mga kasing-kasing karon sa nagapaminaw nga unta ang imong pulong mahimong sayon masabtan. Kaniya pa karoy wala makaangkon kanimo nga ilang manluluwas ihatag kanila ang kahigayunan nga makasabot sila sa kaimportante gayud ang pagkabaton sa kaluwasan sa among kalag. Panalangin ni usab ang mga nagapaminaw karon nga naas balatian sa panglawas. Ihatag usab kanila ang kusog, baskog o ang kayuhan imong kabubuton matuman. Panalangin ni ang mga doctors nga nagaatiman kanila hatagi sila sa kaalam. Mga tambal nga ilang gidapat ikaw sa magauban ug bisan usab sa ilang mga minahal sa kinabuhi nga nagaatiman kanila ihatag usab ang usa ka kasing-kasing nga mapailubon puno sa gugma ug akong pag-ampo Ginoo nga ikaw gayud ang panalangin karon. Panalangin ni usab ang mga kaigsuonan namo nga naa sa kaluyahon sa pagtuo. Ihatag kanila ang kalig-on, kadasig, ang comfort nga ilang gipangayo. Lord, nining kapuntagon sa katibukan akong pag-ampo nga uban ni usab kami sa among mga adlaw-adlaw nga mga buluhaton, mga panginabuhi ug nagampo nga muyo sa buko sa Iglesias Bible Baptist Church Mandawi. Nangini usab nga nagapadayon sa paghimo sa maong ministry. Salamat usab sa mga station nga nahimo usab silang kaabag kanamo. Kadiin mahimong masibya ang imong pulong makaabot sa kanilaing lugar. Ako kining gipasalamatan ang tanan sa ngalan ni Kristo among Ginoong manluluwas. Amen.
Sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nga dinhi nato pagkakuha sa libro sa Kolosas kapitulo 2 bersikulo 6 ug 7. Colossians chapter 2 verses 6 and 7. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon busa ingon nga kamo nakadawat ni Kristo Jesus ang Ginoo sa ingon maglakaw kamo diha kaniya. Gipagamot ug tinuko diha kaniya ug gipalig-on diha sa pagtuo. Ingon nga kamo gitudloan nga nagadagaya diha nini uban sa pagpasalamat. Ang Ginoo magapanalangin sa mga pulong nga atong gibasa. Salamat nga kining kaluwasan nga atong gipangandoy sa matag usa kanato ato ning maangkon pinaagi sa pagdawat, no. Walay taong makaangkon siya sa kaluwasan nga dili ma-involve ang pagdawat. Atong makita dinhi nga ang mga espirituhanong panalangin dili kini siya makita nato ang kapasayloan sa sala, ang pagkahimo natong matarong, ang pagkadawat nato sa kinabuhing walay katapusan, ang pagkaangkon sa balang espiritu ug ang grasya sa Ginoo. Tungod kay kini mga butanga kinahanglan man pagdawat, ang pagdawat ani pinaagi diha sa pagtuo, no. Ingon sa Hebrehanon 11:1 diha sa pagtuo ana ang pakisikaranan sa tanang butang. Sa libro sa Roma kapitulo 4 niya diha sa bersikulo 21 nagasulti usab ang mong bersikulo ug ingon nga nadani sa hingpit nga unsa ang iyang nasaad siya makahimo usab sa pagbuhat, no. Ato pa kita magatuo ta sa mga saad sa Ginoo, no. Ingon siya nadani sa mga saad. So ato day makita gyud dinhi nga ang kaluwasan sa usa ka tawo kinahanglan gayud ang pagdawat, no. Ug ang pagdawat nini pasabot kini siya og usa ka pagsalig, no. Diha sa pagdawat nato na connect atong kaluwasan sa Ginoo. Ang kaluwasan kanunay gyud uban diha sa kamatuoran nga kini dili makita. Dili nato makita ang pagbayad sa atong sala pinaagi ni Kristo apan atong matuhuan. Wala nato makita nga ang atong pagkabato nato sa kapasayloan gihatagan tag kahigayunan. Dili nato sa makita nga dinhi sa sulod nato gihimo kitang usa ka matarong. Nakadawat ta sa kinabuhi, gihatagan ta sa kinabuhing walay katapusan og atong kasing-kasing gisilyuhan sa balang espiritu sa diha nga kita modawat. Mga dili ni siya makita nga mga butang. Apan bisan tuod kini siya dili makita, adunay nagpamatuod nga kita nakadawat nini. Diha sa libro sa Juan kapitulo 3 unya diha sa bersikulo 33 ato mabasa ang maong bersikulo. Juan kapitulo 3 unya sa bersikulo 33 nag-ingon siya nga midawat sa iyang pagpamatuod mibutang sa iyang silyo nga ang Dios tinuod. Siya nga midawat sa iyang pagpamatuod, he that hath received his testimony had said to his seal that God is true. Ato pa tungod kay atong gidawat ang pagpamatuod sa Ginoo, ato kini siyang gisaligan. Adunay mga butang nga atong hatagan sa pagtagad karon nining kabuntagon sa atong pagpamalandong mahitungod sa kaluwasan nga atong madawat. Una, atong nadawat si Kristo ug mao kana nga kita misalig ni Kristo, no. Receive Christ sama lang sab equivalent to believe Christ. Diha sa Juan kapitulo 1 nya diha sa bersikulo 12 nagaingon ang maong bersikulo sa tanang midawat kanila mihatag siya katungod sa pagkahimong anak sa Dios bisan ngadto kanila nga nagatuo o nagasalig sa iyang ngalan. So ato day makita gyud dinhi mga higala nga sa tanang midawat ana agoy pagsalig, ana ay pagtuo. So nagpasabot gayud ang maong bersikulo nga kung ang usa ka tawo buot mosalig sa Ginoo kinahanglan siya mudawat. Ang pagdawat niya ni Kristo mo'y pagsalig na ni Kristo kay aron ningon ang Juan 3:33 nagapamatuod ta nga ang Dios tinuod, no.
atong ipamatud-an nga ang Dios tinuod. So ato makita dinhi nga atong gidawat ang kamatayon ni Kristo nga mo'y nagbayad sa atong sala, nabanhaw nikayab si Kristo ngadto sa langit ug ato kini siyang gituhuan ang maong mensahe. So una, receive the gospel, receive Christ, believe Christ. Ikaduha usab, receive the gospel, believe the gospel. Atong dawaton ang maayong balita, tuhuan nato ang maayong balita. Ang maayong balita higala ni Kristo sa 1 Korinto kapitulo 15 bersikulo 1 ngadto sa 4. Nagahisgot kini sa pagdawat sa kamatayon ni Kristo. Unya gilubong si Kristo, nabanhaw si Kristo. Ug mao kini ang maayong balita ug si Apostol Pablo sulti niini diha sa Roma kapitulo 1 unya diha sa bersikulo 16. Naingon sa Apostol Paul, wala ko ikaulaw ang maayong balita ni Kristo kay kini mao ang gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo, una ngadto sa mga Hudiyo ug usab ngadto sa mga Grigo. So ato day makita nga ang pagdawat sa maayong balita mo'y pagsalig nato sa maayong balita. Nakadawat ta sa maayong balita ug pinaagi sa maayong balita, nasilyuhan kita dinhi sa atong kasing-kasing, no? Diya sa Epeso kapitulo 1 nya diya sa bersikulo 13. Naingon ang maong bersikulo, diha kang kinsa kamo usab misalig human nga kamo nakadungog sa pulong sa kamatuoran ang maayong balita sa inyong kaluwasan. Diha sa kang kinsa usab kamo nga mituo kamo gisilyuhan niya ng balaang espiritu sa Dios. Sa ato pa higala tungod sa maayong balita nga atong nadawatan, nakaangkon ta sa silyo sa balaang espiritu. No, ang balaang espiritu nagahatag kanato sa mao nga silyo og nagpasalamat ta niini nga ato ning nadawatan ang maong silyo tungod kay kita nakadawat sa maayong balita. Ato sa makita din higala ang Kristo sa 1 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 13. 1 Tesalonica kapitulo 2 13, tungod nini nga hinungdan usab magpasalamat kami sa Dios sa walay hunong tungod sa diha nga midawat kamo sa pulong sa Dios nga inyong nadungog gikan kanamo. Kamo midawat nini dili ingon nga pulong sa mga tao apan ingon nga kini anaa sa kamatuoran ang pulong sa Dios nga gamhanan nga nagalihok usab diha kaninyo. No? When ye receive the word of God, sa diyang nidawat kamo sa pulong sa Dios, ingon nga nadawat kamo pulong, dili ingon nga pulong sa tao, kundi anaa gyud ang kamatuoran, ang pulong sa Dios. So mao day kini nga ato nakita dinhi nga nadawat nato ang pulong sa Ginoo. Una, nadawat nato si Kristo, misalig ta ni Kristo. Ikaduha, nadawat nato ang maayong balita, misalig ta sa maayong balita. Nadawat nato ang pulong sa Ginoo, gisaligan nato ang pulong sa Ginoo. Mao day kini higala ng Kristo nga importante gayud sa usa ka tawo nga siya makadawat ni Kristo. Mao kana nga kung ang usa ka tawo misalig na ni Kristo, nadawat na niya si Kristo, nakaangkon siya sa kinabuhing walay katapusan. Ug mausab kini diha sa Colosas kapitulo 2 bersikulo 6 nagsulti usab kanato dinha nga magalakaw usab ta dingon sa atong gibasa sa teksto kanina, no? Atong teksto sa Colosas 2:6. Busa ingon nga kamo nakadawat ni Kristo Jesus ang Ginoo, sa ingon maglakaw kamo diha kaniya. Sa ato pa kung kita di ay nakadawat na ni Kristo, magkinabuhi kita. Magawi kita pinaagi sa pagtuo. At sa bersikulo 7 niingon siya gipagamot o gitukod diha kaniya o gipalig-on diha sa pagtuo, ingon nga kamo gitudloan nga madagayaon diha nini uban sa pagpasalamat. Sa ato pa ato gyud makita nga kung kita di ay nakadawat ni Jesus Christ, maglakaw usab kita diha sa pagtuo, magawi ta sa pagtuo kay kita nakaangkon naman kang Kristo. O muna nga nakaangkon na tang kang Kristo, nakasiguro na sa kaluwasan. Ang pagdawat ni Kristo, dili usab, wala usab magasalig diha kaniya. No, kung ang tao dili mo dawat ni Kristo, di gyud na siya mosalig ni Kristo, ug dili siya mosalig ni Kristo, dili gyud na siya maluwas kay ang kaluwasan pinaagi man sa pagsalig.
sa libro sa Juan kapitulo 5 niya diya sa versikulo 43. Juan 5:43. Ayun ang bersikulo, ako mianhi sa ngalan sa akong amahan, ug kamo wala nagadawat kanako. Kung lain ang muanhi diha sa iyang kaugalingong ngalan, kaniya kamo mudawat. No? Gisultihan ni Kristo ang mga Parisiyo, mga katawhan nga nagdumili sa pagdawat ni Kristo, nagsalikway kaniya. Sumiingon si Kristo nga, kung wa day ka mudawat niya, wala sa ka musali kaniya. So, importante gyud ay nga ang usa ka tawo makadawat gayud sa maong gagasa. Sa diha nga kita nakadawat ni Kristo, nadawat nato ang kapasayloan sa atong sala. Muna nga kita ingon na nga kita naluwas na kay nakadawat na matag kapasayloan sa sala. Nahimo na sa tang matarong at tubangan sa Dios. Nakaangkon ta sa pagkamatarong, dili atong kaugalingong pagkamatarong kundi ang pagkamatarong nga iya sa Dios. Unsay giingon niya diha sa Roma kapitulo 3 unya diha sa bersikulo 22. Ingon siya, bisan ang pagkamatarong sa Dios nga pinaagi sa pagtuo ni Hesukristo ngadto sa tanan ug nganha kanilang tanan nga nagatuo kay walay kalainan. Ang pagkamatarong kuno sa Dios. Bersikulo 21, apan karon ang pagkamatarong sa Dios nga walay labot ang balaod gipadayag, ingon nga gisaksihan pinaagi sa balaod ug sa mga propeta. Ang pagkamatarong sa Dios. Higala ning kabuntagon di ay mao kini ang nahitabo kanato sa diyang nakadawat ta sa nadawat nato si Kristo, nisalig ta ni Kristo, nadawat nato ang kapasayloan ato sang gisaligan nga kita napasaylo. Nakaangkon ta sa pagkamatarong, nakaangkon ta sa kinabuhing walay katapusan ug nadawat nato ang balang espiritu. Ug tungod kay kita nakadawat naman sa balang espiritu, ang mga espirituhanong butang nahimo nang usa ka tinuod sa atong kinabuhi ug ato kining gisaligan sa pinaagi sa pagtuo. Dili pinaagi sa mga paningkamot. Kaya ang pagkamatarong moabot manggod pinaagi sa pagtuo. Unsay giingon niya diha sa Roma kapitulo 5 bersikulo 1, busa ingon nga gipakamatarong pinaagi sa pagtuo, kita adunay kalinaw uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Kita adunay kalinaw. So ato gyud makita dinhi diay no nga ang balaang espiritu atong nadawat tungod kay kita misalig sa atong gibasa kaganina sa Episo kapitulo 1 bersikulo 13. O labi na usab ang kinabuhing dayon. Nadawat nato diha sa Pirmerong Juan 5:13, kini mabutanga gisulat ko kaninyo nga nagpanuo sa ngalan anak sa Dios aron kamo masayod nga kamo nakapanag-iya na. So kini mabutanga ato ning naangkon, nadawat ni nato ang grasya sa Dios, naangkon nato ug mao kana karon kita karon dapat nakaangkon ta sa kaluwasan. Higala hinumduman nato sa makadaghan nga ang kaluwasan nga atong nadawat usa kini kagasa, dili kini siya usa ka ganti nga resulta sa atong mga paghago. Walay taong nakaangkog kapasayloan sa iyang sala tungod kay naghago siya. Walay taong nakadawat sa pagkamatarong tungod kay nangabudlay siya. Walay tao nga nahimong nakadawat sa kinabuhing walay katapusan ug sa balang espiritu tungod kay buutan siya. Kundili higala ang atong pagkaangkon sa kaluwasan na atong nadawat tungod kay kita nakadawat ni Kristo atong gisaligan si Kristo. Mao kana nga importante gayud alang sa usa ka tawo nga makahinumdum siya nga pagdawat ni Kristo. Ang pagdawat ni Kristo dili pinaagi sa atong mga kamot kay dili man na siya material nga butang kundi pinaagi sa atong kasing-kasing. Unsay gisulti niya sa Roma 10:13. Roma kapitulo 10 bersikulo 9. Nga kun imong isugid pinaagi sa imong baba ang Ginoong Hesus ug magatuo diha sa imong kasing-kasing nga ang Dios mibanhaw kaniya gikan sa mga patay nan ikaw maluwas. Sumao di ay kini ang maghatod kanato sa kaluwasan ang atong pagtuo, atong pagsalig ni Kristo diha sa atong kasing-kasing. Kung ikaw karon ining kabuntagon wala pa makaangkon kang Kristo,
Importante alang kanimo ang pagdawat ni Kristo. Hinumdumi gyud ang adlaw nga ikaw midawat ni Kristo. Ug sa diha nga ikaw nakadawat na ni Kristo, magawi na tas mga butang sa pagkamatarong alang sa kahimayaan sa Ginoo. Hinaot ko nga ang mga pulong ato karon na pamalandungan nakapahiluna sa imong kasing-kasing balik ko og madlawa sa pagpadayon na usab sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ginumdumi. Bisag unsa kadako sa kalisod nga moabot sa imong kinabuhi, ang Ginoo nahigugman nimo. Nang hinaut ako nga ang yanong plano sa Dios sa kaluwasan sa atong kalag, makakaplag og luna sa inyo kasing-kasing. Ang Bible Baptist Church Santa Cruz, Labugon, Mandawi City nga nagadumala sa atong tulmanon what the Bible says. Nagapasalamat sa kahigayunan nga inyong gigahin aron kamo makapaminaw sa pulong sa atong Ginoo. Kini si Pastor Rogelio Baladhay nagapasalamat ug maayong adlaw kanatong tanan.